Kanya laki din! Nanang, apa yung kinalabag t-shirt ko dito eh? Ay, jak amaw. Jak mo nakit-kita da ita nalabag at t-shirt mau. Labak ko madayjay, ta inusar ko iti makalawas. Ay unay mutin ay at makalawas. Barbaro nga min dayjay t-shirt ko nanang. Kan may sa, talaga branded. Anya abranday. Jay adanagan na isuan ang ina. Ay katdamagam to ni Erika anak ka. Remor ka. Sus, ang mga no insuot naman ang t-shirt ko. Marwaman iti kastangar aramidan na. Anya ti panag ko ng pare. Napurmaak matlaan. Nalabaga t-shirt. Nangisita pantalon. Ay no, nagpormakan paray. Ituloy mo mat Iba pam ti panagkitan pare. Apaw! Pati sapatos mo paray. Bagbagay mo. Branded tayo ta. Nangalaang mo iti pinanggatang mo iti dayta. Kaawang mo trabaho paray. Adda trabaho ni manong ko Winangam awan mo nga trabaho. Adda trabaho ni manong ko. Isu akabailan na ti gumatang kada gito branded agamit. Kastagayang. Kaya't mo asawin, ginatang na dagita, paraking ka. Ay, nagswerte ka mo tinno kasta paray. Anya ginatang? Binulod mo king wana. Ay, magmantin pabulod na king ka. Sus, inlibas ko kit di Magmantas ang agungan. Agungat tulaang ang nausar kong tumatay. Ay, agoray ka man paray. Ay. Apay gama nagpurma ka iti kastaw na. Ay, kwa paray. Mapan ko arman ni Cheryl. Anya, ni Cheryl. Jay muse mi iti elementary kami. Ay, nagpinta sa balasang da paray. Iso nga rod amapan ko arman. Paray, kado anak man nga rod. Ay, sa apay adda ko mapapanak ita paray. Kado anak matin Inton agkasar kami kini Cheryl. Uray iawid mo to ulo ti baka kan babaw Ay, sos. Agkasaran ti bagbagang paray. Kit di mo pa'y narugyan nga inaray. I love you, Cheryl. Ay ayatan ka. Mahal kita. Nagkurni ka matan nga agsasao, Eric. Naskan ngayab kas ko ti puno arik nakan ka. Tatalagang agayatak unay. Nakapimpintas ka ngamin. Ay, ikanak pa'y itinananay apanawan ngagpanunot, Eric. Wen ngam di mo mat kumapaybayagan ate agpanunot. Tatalagang nga I love you. Apay, napananday ta nga Eric, di mo't lagawi din. Kuna na ka tama pa nag-aram. Agaram, awan to pa'y trabaho na. Agaram, sus, dilagbayin. Bayam ka dilatan. Inusar na pa'y mo't nga ron dagiti branded agam gamit ko. Kunak man no jay laang t-shirt mo tinusar na. Saan na nang inusar na di pantalon ken sapatos ko. Ay kat pasensya am latan na anak ko. Ay sus, saan ko ang mapasensyaan dayay? Makaungeta ka talaga. Kaya't nangarod mo ti makaasawan. Urayek, tagtungtong kami itinalapat. Sana mabalin dahi tangar aramitan na. Nay, isong samot tanday ta sumungad. Nasaya at taragawin kan. Manong. Amo Manong. At daman namnamak kini Cheryl. Ay kat. Nasaya at ano kasta nakaw. Ikatamda kita inusar mo agamit ko. Aguray ka mat Ikatamon taing kalabaan. Ay sus, apay Manong. Di mo kaya tadanggan anapanak nagaram. Nagpuskol day tarupam amapan agaram. Awan mo't nga rod trabahom. Dagita usaram kukwak amin dagita. Ibagam tukit di iti armam. Nga inlibas mo amin dagita inusar mo. Gamit ko amin dagita. Nagsakit matangag sasao ni Manong, nanang. Ay kadi mo nga minusar na dagiti gamit na. Taginatang na dagita. Gapo ka di tawang trabaho? Awanan karbangak nga agaram? Ay katagbiro ka nga nagado di ta mabali na pagtrabahoam. Gapo kini Cheryl ngay ayatek nanang. Sige, ikarigatak ti agbiro kiti trabaho ka.
Kasta tapno makagatang kamot kadagiti kayat mo. Kansan mo nabulbuludan dagiti gamit ni Manong Mau. Into natatrabahok, nanang. Pasig tumat a branded dagiti gatangak a gamit ko. Ay katagbiro ka pa'y mata iti trabaho. Wan, nanang. Ngamlaba ampay dagita gamit ni Manong mga inusar mo. Tapno saan nga adda nga gungal. Agar-aram gayong kanta ni Eric. Apay, itala ang namong? Una, taiso ti inchat mo kanyak idirami. Pudno, imay nakpinasyar. Cute ni Eric. Natayang. Kayat ko jay siding ijay ping-ping na. Pagbagay na niya. Kan, nagporma si ka. Talaga? Wan, puro branded dagiti gamit na. Kat, anyangay. Dandani ka din agbalin ada kayon. Panagrik na kat. Wan, kayat ko ni Eric. Ala, labak man lang dagiti bato ni Manong ko. Tapno pabulutan naktumanan. Anya pabulutan? Kendo saan ka mata bumulbulot kanyak? Liblibasem nga us-usaran dagiti gamit ko. Saan mat Manong? Labaam analaing dayta. Hala, nangro na dayta t-shirt ko. Ah. Nagbangnon oh. Ang Apa ya kasla? Ni. Kasla niya? Ni. Naganglit matan to'y t-shirt mo, Manong. Ah, kano si katin agus-usar. Kitaan na kinikasta. Ala, labaam kidi analaing. Tapno maikat ti angot na. Nalpasa ko na naglabananang. Mapanak mo nagbiro kiti trabahok. Ay kasta anak ko. Ingkagbiro kiti trabaho. Nas ka na makabiro ka kiti trabahok. Para iti masakbayan mi kini Cheryl, nanang. Sapay kumata makabiro kada gaus. At umatiyan mo katrabaho, nanang. Diyak lang nagbirbiro kiti. Tawan inspirasyon ko. Ang itataaddan inspirasyon ko. Mapana ko nagbiro. Sigay, lalaing anak ko. Si kakadiji gayom ni Eric? Wan, siya yan ang kadwa kayong kuana na panagaram medyo balayaw. Oh, wan. Malagip ko ngagpaiso. Apay ka di. Pakumusta am to Ibagam welcome lata nga umay ija balay. Ay, wina. Makadanon day takin kuana. Ay, kaano kayong tumanan nga agpasyar ngay? Ay, damagag to pa kayong kuana. Busy nga mingkay. Busy iti anya. Busy ay iti trabaho na. Ay, naggagat man no kasta. Uwing nga rod. Si kakano ti inspirasyon na iti panagtrabaho na. Talaga? Ay na, ad-ad damanin ama inlabak kan kuana iti kasta ana ibagam. At ang trabaho ni ading mga irek. Nasaya at matano kasta. Magatang namutan na amin akayat na. Una, tapno saan nan alibasan dagiti gamit ko. Ang mga noo mo na pa'y ang mga asawa ni Eric ng sika. Wala tananan. Sa anak mat amakin inun na ka. Apay ngamin ay ang aging gaita kat di ka mo lamang asawa na nakaw. Ninanang mait. Apurado kayo manayin. At damat trabaho. Guwapo ka mo iti panagkuna. Agaram ka ngamin akas laki ni Eric. Aray, papantan tumanan pa siya ni Cheryl inton rabi eh. Ay, kit mo na paray. Day talaga yan. Anya ti panagkunang pare. Sumbatan nak nga tamatan. Sumbatan na kang paray. Kit mo birok-birokin na ka. Kasta ka di? Uy, asino mo ngayon ngamin ti balasa ka saan na mainlove king ka. Kaya nagwapo ka paray. Kaputad dan trabaho pare. Saan ko nabulodan ti gamit ni Manong ko? Kabaila akong ti gumatang iti bukod ko abado ken gamit pare. Kasta ti malalaki paray.
dito'y sa pusok nga agayat kin ni Cheryl. Anya laki din aya. Ag-relax ka lang, pare. Ay, nasayaat man, ta nakaumay kayo. Umay ka manan pa siya rin, Cheryl. Agtugawak di ti abay mo Eric. Uwan tapno mangag mo yara sa asko kan ka. Anya nga ti yara sa as mo kanya. Yara sa asko nga. Ay ayatan ka unay, Cheryl. Nagkurni ka talaga. Awan ka di ti maangot yo. Andiyan ay tamang angot mo, Cheryl. Nabanglo ka di? Uno nabangsit? No nabanglo? Sigurado asyak dayta. Angam no nabangsit? Dayto'y kaduak dayta. Apay ngay makas na tibagbagan, pare. Di na magpapasulin na. Adda agat kili-kili. Ay sana siyak dayta. Ay, adayo ka na kayo, pare. Di na papasulin. Sapay mata turn off ak unay iti lalaki nagpigsa ti kili-kili power na. Jesus, delikado kan, pare. Siyak ay adyata kilikili power na. Sika! Siyak? Ay, nagpigsa. Ay na, nagsakit agong ko. Pare, mabait akon. Gawitan pa rin. Gawitan. Apay, saan ka mga tagtagarin, pare? Agpampanunong tak nga rod, pare. Anya nga iti pampanunutan. Awan mat ti angot ti kili-kili. Angam, ita, agdamat din, pare. Naangot ko mo da ita. Ang jakon yung bagaking ka. Ita, ni Cheryl tinakaangot. Na-turn off kanya kon, pare. Kay, bastard ka nga ta? Ay na, nagsakit mat di pa nakabasted ko no kasta. Gapulaan iti angot ti kili-kili, mabasted ah. Ayan ni Manong nanan. Abay. Unang lano asino ka nga birok-birok kanya. Basol mo, no apay na basted kini Cheryl. Ano ya? Kasano ko makabasol ko? Di ka man nagsaw-saw iti kasta. Kapoy di binulot ko ka t-shirt mo. Adan kinpat nga anglit mo. Imagal kanya. Ne, tabasol ko ba eh? Dayta ka nga ba, tabubulod-bulod ka iti badaw. Isumat gaya masaan ka makaar-aram iti balasang tanapig sa gayam ti kili-kili power mo. Nanang, nagmuti pa nagsasaw na. Di na mo arespita rin ti inauna nga miso. Ay, Nagpigsamat namin ti anglit mo. Naminsan ko lang ni inusar ti t-shirt mo. Nakara na katagos. Madtaanong ko ti kasto yung tao na eh. Lapdan na nanang! Lapdan na! Ginasted mo ni Eric. Saan pa'y magkiti? Anya tinapasama. Na-turn off ak kankwana. Anya tinaka-turn off. Nagpigsa ti kili-kili power na. Branded ngagpay so yabado na. Nga madamat gayam angot ti kili-kili na. Win nga rod, mayat laang akitaan ti porma na. Ay na, gapo iti kili-kili power na turn off ak. Ay, nagsakit iti agong. Urayak la maulaw. Kasanuitan nga eh. Panunutak pa'y anaimbag Sapay na in love kan samot kan kwanan. Win nga rod, adamot tan riknak para kankwana. Kat simple lang ang mati solusyon dayta. Igatanga mun iti deodorant. Nagado dita pagpilyan. Ado pa'y dita titawas kan kalamansi. Mabalin namat aradradan di kilikili na iti bulong ti bayabas. Nanang, pudno dya kinuna ni Eric. anya ti kinuna ni Eric. Iso asana ka makaar-aram iti balasan. Kaputad da kilikili power ko. Day di tatangyaw tinapigsa ti anglit na. Ang biso mo day tangaangog, tinangayatakan ko na. Natawid ko nga rod da ito'y kankwana. Katnupod nung ay ayatam ti may sa tao. Urayan niya pa'y ti angot kun lang ana. Kaya tumlata. Awan pa'y tinakita ka kasta babae nanang. Imbag akin ni Eric. Tanasarakan nan ti true love na.
Paray, daw mauawag dito cellphone mo. Madama ti trabaho. Awag-awagan dak. Magpaiging ka, pare. Daw mauawag. Siya ngay, polos. Manasong bata mo, pare. Mabitlan. Hello? Hello, Eric. Ni Cheryl daytoy. Si Kamat Kayam, Cheryl. Kumusta kan? I'm fine. Busy kan saman? Saan? Adda oras ko ang makisarsarita kan ka. Damagag la kuma. No apay, asaan ka magtin nga agpaspasyar dito balay. Kaya't nak may agpa-share dito balayo? Apay, di nak mamimiss. Permi mamimiss ka na unay. Bayam, umayak inton rabi. O sige, orayan ka. Bye! Bye! Yahoo! Ay! Dua kami! Yahoo! Dua kayon ka ni Cheryl, pare. Awan paray! Antan girlfriend ko! Yahoo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Miriam, adda ni ading mo ijay, berberukan na ka. Apay man nga tan. Alaing kakasaritan. Amumlatan ano anya ti kasapulan jay nursing akabsat mo. Ay, saan tayo pa'y matanagsweldo? Ited mo jay nabatbati akwartam ditang. Pamasahik lang tada ditoy. Ha? Anya ti kayat na asawan. Magmagnaak nga agawid. Apay Aileen, anya ti masapul mo. Kwarta di dakmat inikanda na ng kantatang iti kwarta. Kat no kait-ited ko lang kan ka edi naminsan nga aldaw. Ado ti binayadan mi. Nalakaayamat ti agiskwela. Aguray ka. Karibriban met day tabuok mo. Ay, tila madmadlaw mo mat manang. Inlibre na klang jabarkada. Kan. Ha, kundi cutics ka pa'y. Kat siya, napudpud day to'y kukok, adyak pa'y mapalinisan. Inlibre na nga ruwad jabarkadak. Sige na, manang. Ikan na ko ni ti kwartak. Kastalaang ti ibagam. Naglakan ti panagdawat mo iti kwarta. Tapnoan mo, mabayag pa iti sweldo mi. Ay, sirmon manan. Sa anak to pa yan ngagmerienda. Tapno adalaang maited ko kan ka. Apay nga mintag, papaadal kayo. No di yung matgaan kabailan na gastusan. Oh, atoy, 5 gasot. Inutam daytoy, ta isulaangan tinabat-bati akwartak. Pang may sangal daw ko lang daytoy Ay gat anusam Ay, inak man laangan. Ay, inala nalatan dya kwarta. Pima naman, adi pa'y nag-thank you. Ay, awan pa'y ganas apapaadalan. Ijay ta kumamit kantin amangal daw itang Miriam. Dito yakon unag ti classroom ko. Adabalon ko. Kan may sa, awanan ti kwartak. Ay na, nagrigat ti adda pagad-adalin na niya. Ay, naku namon. 3rd year college pa lang ni Aileen. Ang nagadun ti gastos ko. Apay, si kalaang ayat ti manggas-gastos kan kwa na. Ay, anyangay nga rod. Lakay matan kan bakit dananang kan tatang ko. Ay, sapay kumaata makagraduar ni Aileen iti kurso na nursing. Adon arigat ko kan kwa na. Iso ang masapul ang makagraduar. Ngamin, idi may dimawat iti kwarta kan ka. Adda nakitak alalaki nga agururay kan kwa na. Agpadada iti uniform. Kasta ka di? Idinalpas mo nga inikan iti kwarta. Nagkuyog da nga imadayod iti eskwelaan. Ay, padasan na ti maki-boyfriend. Tamakita na.
Nanang, apay asikati agin innaw. Ningay Aileen, Ay, agree-review ka no, anak ka. awan lang arudan ti inan aramin na idisimbangpot dito'y balay. Ita, sikapay lang ang taagin naw, nanang. Bay, asyak ti aginaw. Nalakalaang mo't da ito'y at trabaho. Mabit lang, tayo nakayaman. Ay, di pa'y tumulong kadag iti trabaho dito unag ti balay. Wan, sumurtak iti picnic tayo. Basta umay ni RJ, ah. Iso, ti partner ko. RJ Gayam, Aileen, husto daytan. Bye. Basta bye. Ada nga dito ni manang kung anagungot. Bye. Ingka aginaw. Manang, agrib-review ag. Ha, agrib-review gayam, Kat no makitel-telibabad ka dita, ninanang tinagluto. Ita, isupay lati aginaw. Anya lang ang tiyan aramidam no sumangpat ka manipod iskulaan. Mangan? Ha, sige. Ingka aginaw. Sige. Mapanakon. Ay, aguray ka. Asino gayam JRJ nga ibagbagam a partner mo? Kwa. Gayam kumat, Ay, di mo kunaan. Naoray pan nakigayam kat bawalampay. Manang. Friend, nakasale da ita ijay mall. Makalawas ang nakasale da iti 50% discount. Mapantain ton Sabado, kaya't no. Ay, si kalaang ng timapan. Awan kwartang. Ay, unay mo din. Tunggal awisan awan kwartang. Talagamot nga awan. Tisweldok. Alaan amin ni Aileen. Ay, nakas ka mo la pamilya doon. Anya nga tanong makiasawa kan. Makiasawa mo't asasawang. Tapno saan kan nga agmay-may sa akasta. Ay, saan akon makiasawa? Tabakutakon. At danto pa'y ko teacher tayo ang makiasawa. Pagadalak lang ang Jacobsat ko. Kalpasan na, anya ti mapasamakan ka no retire kan. Asino ti mangkadwakan ka iti panagbakot mo. Ay na, Jack pa'y pampanunutan dayta. Tamabayag pa'y mo? Ang mapasamak. Kat kasanungay no saan ang makalpas ni ading mo iti kurso na. Kat makiasawan. Ay, Jack lang mo na panunutan. Iso ang makiasawa kan, friend. Narigat ti agbalin, abaa. I love you, Aileen. Diyak ka ba ng tagbiag no awan ka? Oray syakbat Jai, theme song ta. How do I live without you? Agasawat ako man. Ay, saan ang mabalin Agungat ni manang ko. Agungat madagiti naganak ko. Ngam kasanungay matirik nata. Ay ayatan tatimay sa kan maysa. Agan anos ta pa'y laang Kaya't ko ang makitkita ka akanayon, Aileen. Kat agkit kita tamot akanayon. Aileen, agtaray talaan. Kasanungay ti panagadal ko. Adun tinagastos ni manang ko. Kas matlaan kanya. Adon ti gastos dagiti naganak ko kanya. Ngam, kasanong tirik nata. Sige, panunutok pa'y anaimbag day ta asing-asing mo. Promise panunutem analain. Miriam, rabi apay ngay tawan mo't laangan ni ading mong ayay. Ha? Awan pa'y, nanang? Kunak man no simbang putan. Awan pa'y mo't anak ko. Padasam man nga awagan ti cellphone na. Mabit lang nanang, tawagak. Anya ti kunana. Ay na, saan ko ang makontak ti cellphone na? Ay sus, napnapanan ngayon ni ading mau. Ay na, paungatan nakmananday di ataw. Di naman nga rin i-text ka. No danas kan nga aramidin na. Iso amarabian. When nga ruhod nanang, inton kwan, dumawat tumanan iti kwarta. Ay, gastadora day di babae. Saan sa laang mo't adya pa nag-eskwela na tigas-gastusan na.
Dito tapay ang balay ni uncle ko ang makigyan. Ngam, saan na tanga mabirukan dito ni manang ko, Miriam? Saan? Saan arumbang ang matanagan ka? Ay na, amangan no pa nak ni manang ko, no makita na. Kastamat dagiti nagan na kanyak. Saan da ka mapakawan? Gapo iti da ito nga inaramid ta. Ngam, ay ayatan kamat ngamin unay-unay. Juan, RJ, talagamot nga ay ayatan ta titunggal maysa. Aileen, saan tan nga agsina? Till death do us part. Ipapublic service kung saan iti radyo ni ading ko. Tani, saan mo tin anagaw awid? Sa dino nga'y tinapanan na. Ay, Jack nga rod mo. Ay, nag-report kami pa yan ije police station. Yung amom, no adda ka kastang agpukaw. Sigurado, nakitaray. Kaya't mo asawan. Nakitaray, tikabsat ko. Wan, saan mon abirukan? Ay na, amom ka din umanon tinagastos ko kan kuana. Amok asaan abasta-basta ti agpaadal iti nursing. Uray la sa anak nagmerienda. Tapno lang nga da allowance na. Wan, amok dayta, friend. Jack pa yan makagatang itibaro a sapatos ko. Kas makita mo ito. Ni, pudpudan kita kong to'y sapatos ko. Sige, isangit mo lang ti sakit tinakon mo, friend. Nagbakbakit at abalasang. Ayat ko lang mapaadal dahil di akapsat ko. Tay narapaap ko mat amadaan iti nurse, iti pamilyami. Isungarod ako nakkin ka makiasawa kan. At dapay nga tamangayat kanyak. 40 kon, bak ako nada. Ay naing ka man agtiramos, tamadlaw ang nagsangit ka. Umay ka na itakot, di baro a principal tayo. Jack pa'y lakayat ti sumango. Tapirme ti panagladladingit ko. Siyak ti makamo ang makisarita. Ay na! Ang sakit ti ulok amang pampanunot. No sa dino ti ayan ita ti kapsat ko. Ay nagawid tulat ta dayjay. Saan mo ka di unay apang panunutan? Nakitaray kanugayam ni ading mo, Miriam. Ay, day tamot ti amok ngay naramid na. Nanaang. Ay naanak ka, umasyanak ka. Kasi ka tibang papaadal kan kuan. Adon, tigastos mo kan kuan. Wen nga ruad, nanang. Ay, sayang, dagiti nagado a kwarta nagastos mo, anak ko. Imbang kumlakuman ta dagastusem intun bumakit ka. Wen nga ruad, nanang. Iso nga isagana, ti panagbakit ko. Una, tawan mo't asawam. Awan sa mo't ti planom ang makiasawa. Agbaak kan nga agnanayaw na nakaw. Ay, nanang. Asinunto nga ay tikadkadwam inton bumakit kan. Nanang, di nakman pa'y pagpanunutan. Ay, makaamon to ditan. Friend, aday bagakan ka. Ay na, himay ka kumata, namit mo di baro a principal tayo. Nagguwapo si ka. Gaputagwapo, kasta unay akilig mo. Pampanunutek nga rood nga agbagay kayo. Ay, agtal na ka man. Kano baro pa'y gayam? Agpada kayo, baak matlaeng. Tila ibagbagam, friend. Ay, di nakman isurun-surun iti dayta a principal, ta nakababain. Ni, anya ko matidakis na nga no da kayo tagkatuluyan. Mamit mo to ni Daddy. Daddy? Daddy, ti awag mi kankwana. Ay nakay kayat naman si ka. Daddy Principal.
mauno ayan ni ading mau anak kau. Ay nananang, di nakman disturbuan. Tagar arami dak iti lesson plan ko. Nabayagan nga awan ti damag tamay papankan kwa na. Makaamumutan iti biyag na. Basta siya, agarami dak iti lesson plan ko. Tanarigat ti maong tan. Ong tanak ni principal. Apay, adda aya baro a principal yaw. Winanang, padak kanumot lang abaak. Ay, nagado kayon aya abaak. Anya ngay nga rod, no kasta tigasat me. Madanagan ak para kan ka anak ko. Tanay, bakit ako? Ambok asi ka ti mga sikaso kanya kinto nagkabawa kaon. Kenyak ton maibabati sa pinkaw. Angam kasano ka nga ino bumakit ka anak ko. Ninanangan ay. Tila pagdandanagan nyo. Ay jak mo't kaya't bumakit ka akas laka ka asya. Awan tuman lati mangisubo iti ka naman anak ko. Mabayag pa'y dayta, nanang. Di kay kadiag dandanag. Miriam, umikan, agigiddan tayo nga agawid ka da, sir. Asino aser ti kadwata? Ni daddy principal, Ah, baro jay lugan na sika. Umikan, tamakilugan ta. nakababain mo't ah. Ay sus, pagbainam ko ma, kat isumat ti agay ayam. Ala, umikan. Hindi na maniguyod. Dadyak pa'y naala dagito'y libro ayawid ko. Excited ka mo't launa. Ay dito yan ti balay mi, sir. Dayta na labaga ti gate na. Amo ko ti pangbirbiro ka ken ka. Ha? Aywan sir. Anya ngay Miriam. Maudi kan na itulod ni sir, ha? When tadayo pa'y matibalay mi. Bye! Agyaman ak, sir. Bye, friend. Awan na nyaman na. Narigat ti trabaho ti teacher. Yung mapay nga datayo pa ilaim dito eh. Kat dayta at igasat tayo, sir. Sapay ka doon ka ti teacher nga amok. Nalakayan kan na makatanda. Kasla kumakan ka, sir. Kasbat kan ka. Nagpaadalak namin iti kabsat ko, sir. Iso ang nalipatak tinakiasawa. Hanggang daksang gasat. Tanakitaray mat de papaadalag akabsat ko. Basta ka di. When, sir. Iso aday tamat ti frustration ko iti biyag. Sana bale. Tasaan ka ngagmay-may sa abaak. Adaak. Ado tayo. Sika talaga, sir. Katap na magsayan ti baak. Agasama ka. Anya? Naangaw kagayam, sir. Sa anak nga ganana, Ma'am Miriam. Adda idaddan, iso ano at damat triknam kanya. Sumbatan ako. Sige, sir. Ibaba na kon di tabatog ti balay mi. Ikanak itinaan-anay apanawan nga agpanunot. Sino di nakakutsyan ang itulog kan ka anak ka? Kuananang. Jay principal mi. Ay na, intulod nak dito balay. Ay kat pinababam kumaatap no ang merienda, be. Saan matan abim ba? Ay, amuyo nanang. Ay, nakla atak itimbagana. Apay, anya timbagana. No kayat ko kano, agasawa kamin. Ay katanya ay tikunam. Ay kat, imbagak apanunutak pa'y anaimbag. Narigat mo't nuwan ko nakadagos. Manuti tawon mo ay anak ka. Ay, basta, nanang. Ay na. Nagwapo gayam ni sir, numingmingam anaimbag. Ay na, kasla umis isam dagiti mata na.
Awan igatang ko iti gatas to'y anak ko. Ay, dandani saan ka pa yan, anabigbig, Aileen. Nagbakutan tilangam. Apay adito'y ka nga umay dumawat iti gatas ti anak mo? Nilakay mo ngay? Awan trabaho na. Oh, anya ita. No nagadal ka kuma anaimbag, di saan ko maakasta ti mapaspasamak ken ka ita? Ay, saan aparaan anak? Kan paraw awer ti aramidam laeng. Ha, imbag kumamot no adamas nom at trabaho, jay sadot nga asawam. Manang. Sino na ita bisita, mami? Ay, daytoy jakabsat ko, nagrigrigatak a pinapaadal idi. Awan ka no igatang na itigatas. Ay, daddy, ada kwartak, ngamjak kaya timang Ted. Iso apagawid akon. Pastre ka mo. Di ka lamas yan. Aileen, ala, umunag ka. Umay ka. Umay ka mangan. Agyaman na, manong. Baak, kunam kanyak idi. Ang nakaasawak iti gwapo a principal. Kas makita mat. Kan, saan kami nga agrigat apulos. Ta nakaadal kami. Anya lakit din ti panagpampanunot mo ngamin, Aileen, ading ko. Ay, agpanunot kayo anaimbag iti asawam. Tapno saan akasta nga agrigrigat kayo latan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At niyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sila ba kay? Apay, Anda ni kumarim di tarwar. asino ako mare? Ni kumarim alayda. Ay, ni madam. Maestra dayjay ako marek. Ay kat pastrakam taurayin na kijay salas. Agsasarunon sa mga umay da kapaspasyaran, nagiti ko kumarim dito'y balay. Wala, tadda ngamin kasapulan da kanyak. Umay da umutang. Naamuan da ngamin, amabalinda nga umutang kanyak. Kan, basit ti interes na. Ngay, kita am nagiti papautangan mamalay. Nasisingpet, kan nalakaasingiran dagiti umut-utang kanyak, lakay. Saan ka kadi amadanagan? Kumare, nagbeso-beso tapay. Wala. Ay, kumare, nagapuak di ta eskwelaan mi. Dagas Wan, insagana kun tayawat ko langan kan ka. Ay na, agyaman na kumare. Bilangam, 15,000 day ta. Saanan, taamok mat abinilang mo anaimbag. Ay namare, ikas kunto mat lang ang abayadan daytoy, intun maalak di bonus mi. Awan pa'y siguro ti makabulan, maalak kun di bonus mi. Amukmut kat a good payer ka. Sige nga rod mare inakon. Sige Mare. Bye-bye! Bye Mare. Ay, mare, kayat kong agbeso-beso taman pa'y Ay na, nag-sweet kat dahito ako Mare kon. Aya. Pare, di ba gaman mat kini kong Maricelia? Tapautangan nak man mat. Mapankalatan dita balay paray. Adda dita. Pautangan nak nga ta. Apay kiti nasangay. Itag kumpare ta. Nadamag ko kahit ngagpapautang namin ni kumare. Way, nagpapautang ka dagiti lang good payer paray. Good payerak pare. Ay kit pautangan na ka, no kasta. Ay, mapanak nga ro di balayo pare. Tamapanak man umutang. Sige paray, tawagak ni Mrs. Kaw. Taibagak, amapang ka. Mare, naibaga ka din ni kumpare ken ka nga umayak dito'y balayo.
Wen pare, naibaga na kanyak. Iso, Oh, Nene. Kwartan da ito yaw awat mo dayta di imbagam ken nilakay ko nga utangam. Ay, agyaman ak maray. Ay na, intinag na kan samot ng tilangay. Kasano na ibagam dayta pare. Ay, uwan amaray. Intinag na katilangit. Tapno tulungam dagiti awanan akas kanyak. Siguro pare. Ay, maray. Agbayad ak matladagos. Saan ka madalagan, maray? Agbayad ak. Silya ba kay? Apay aya. Isardeng mo man pa lang, ti panagsibog mo ka na, iti masitas mo. Tanay, adaman ang bisita. Ay, jak lakat may ibusanan iti bisita. Sigurado, umutang dayta. Kahit adapay ipautang mo ya. At dapay asino aya dayta. Amangan mat no natiwod nga agbayad. Malagip mo ni Antik Amarsyana. Saan arumbang apautangan dayjay? Ha? Makiapa no singiram. Malang kakitanin, ururahin na kayo salas. Imbagam ko mga awanak Kababain mo't Amumit na sa uday tabakay. No saan mo asang wine, istoryain na kanton, kadagiti daduma kakabagyan may. Iso nga ron adyak kayat apautangan. Takas tati ugali na. Ay, ad-addan agumura no saan mo apautangan. Iso nga inggan. Apay, Auntie Marciana, nadamag ko nga mahin nga agpapautang ka. Kat, umay ka umutang, ante. Ay, amukmut kat apautangan, nak. Tado gayam ti pinapautangan. Oh, sakit din nga auntie mo, unti di mo pautangan. Kano nagtiwod kamot nga agbayad, ante? Anya na tiwod nga ibagbagamot. Nagrigat ka kasi nga rin. Apay, pinadas na ko na pinautangan na aya. Saan pa'y? Day tamot timang manggag ko kadag itinagot utangam. Oh, ulbo dagijay anagis istoryakan ka. Di mo idapat patyon, Celia. Tasyak, uray no interesam, bayadak. Siguraduan yung agbayad kayo ante. Un, anjalakot to na ikamkamang laang akanakakun aya. Pautangam to'y antim analaeng nga agbayad. Pinautangak ni Antim Amarsyana, tapno awan makunkunana. Iso mo't lagayam ang nakaisa managaway. Ngam ne, no saan ang makabayad? Kahit no saan ang makabayad. Sika, ti agbayad. Apay nga asyak tagbayad. Awan ba tinagsaritaan takas ta, bakay? Kasi ka ngamin tinang ibaga, apautangak jay anten. Yan laki din na ya. Laglagi pam, kan ilistam at iutang na kanyak, kat 10,000. Nagdakkelan. Pangalangay ti kastagatan. No saan na mabayadan ni Antik Amarsyana. Makaamo ka sige, tama panak pa'y agluto, iti pangaldawan tayo. Ay na, nagano senda ito yung asawa. Nagswertiya ka talaga king kabakay. Nagagay, kanaanos ka amises. Ay na, bulaan nakmanan ako nak. Kahit kabayatan nga gluluto ka, nagbuyak mo tititibay. Ingatok man nagiti sangat, tapno makarelaksak mamabakay. Lakay, bumangon ka ditan. Nakatimpla ako ni Tikapen. Ay na, nagmayatan di makaringi ti agsapan o kasto. Nga dan nakasagana ka pa kung pandisal dito lamisahan. Bakay? Sige kit din, agkapikan. Kalpasan na, agdigos kan. Malaminang agdigos, bakay? Ay, anya ka tidanag mo. Ay, indadangan kan iti pagdigos mo. Ay na, kasta atin nagagit amises. Naplantsak matan jay uniform mo. Nakahanger ijay cabinet. Kan, dahito gayam. Naisagana kung tibalon mo. Ay na, nagswertiya ka talaga, amister. Awan makulaking ka bakay? Agtal na ka man. Darasum kit ni tagrubat. Tamangan numala daw ka, iti trabaho.
matan alumablabas dito'y balay jay kumarek a maestra. Ni Kumari Maloyda. Wen, hindi pa ilan napalabas alawas apat padaanak alumabas. Tapay ay apad padaanan. Kat pa nagbabayad iti utang na. Kunana iti nga agbayad adagos. Ne, nimit Auntie Marciana dahil sumungan ba? Anya ngay nga tatirantana diti balay. Di na ibaga anayunan na dya utang na. Ay, dyan ikanan Ay, ang mga numay agbayad ang. Isiman man namin. Makais-isam. Ay, dinakpilitan nga umisam. Dayta. Good morning, kakaanakan. Good morning magkinggaan, day. Good morning ka no ba? Nag-good morning ka lang arudan. Auntie Marciana, please, come in. Ay na, agyaman na kiti panangilukat mo itiri daw kaanakan. Nagkartila kiti na yan. Nagtugaw kayo, Anday. O talagang agtugawak, takas tamot ti imbagam. Anya ti kaya ti merinda nga, Anday. Ang merienda pa'y, anya pa'y lang ti oras. Alas 9 pa'y lang mat. Di na kunyalaan iti merienda, kaanakan. Sa anak mo't lang agbayag dito'y balayo. Nasayaat mo't. Umay ko labayadan dya inutang ko akwarta kan ni bakit mo. Nang nagbubakay. Awan, nanggagkulakay. Ay, nasayaat mo't taagbayad kagaya man, ante. Awan, adtoy ne. Awate mo na ba? Darasay, tamang ano, baliw pa ti panuno na. Ay, wan antay. Awata kon. Agyaman na ka. Bilangan pa'y sakbay nga ibulsam. 1, 2, 3, 4, 5. 10,000. Ne, 10,500 matan, ante. Wan, interest na dyan 500. Kung nakingga ba kay? Mayat pa utangan ni Auntie Marciana. Good beer talaga. Selya, adaban niyara sa asko kan ka. Ne, anya day ta, ante? Mabalin ka day, nga umutang ak manan. Anya? Ne, apa yung nakigtod ka ba kay? Anya timbagan ni Antay? Ay na, kalata si makiti ulok. Anya ya day ta. Kunak, umutang ak manan. Dayta kat tijak kayat. Kaibulbul sak timbayan mo, ante. Ang umutang ka manan. Utangak lang mat dayta imbayad ko kan ka. Mabalin ka ni mat ti kasta, lakay? Kabaybayad na? Utangan namanan. Mabalin mo't Kasan mo mat ti kasta? Ala mo dya interest na kaanakan. Umay kung tumot lang bayadan adagos. Alan yawat mon kanyak dayta imbayad ko a kwarta. Unay mo ti kastoy. Saan ka kalingag kuskusila pa kasta ba? Nadadtaal ti mood ko. Sana balay, pasigurado mo ni Antay, ngagbayad adagos. Agbayad, ngam utangan na matlaang. Kasano dayta? Sana balay, takabagyan mo. Agtal na ka man? Good payer? Cash jay ti good payer? Ni Madam, bakit? Iso dya magmagna ijabal lasew. Ayabang! Ay, sikanti mo kaya. Maray! Mariloida! Saan nakaanang nila? Piksaman. Mariloida! Ayawan. Saan natatumalyaw, bakit? Saan nansamot na kaya ti Kumari Loida? Padasa man ti Madam Loida. Agpili pa'y laang mat. Madam Loida! Woo! Madam! Awan, kaslawan latanangag na. Nay, nagap-apuramit tinanag na. Ay, madam! Madam! Ay, Kumari Loida! Ay, agbayad kan iti utang mo! Awanay, nakadayaw ba kay?
Agrigat mo tan asinger dyan nakautang a maestra. Ay, no amukla ko ma. Jakon pinautangan idi. Alam ba mo? Saan ka nga sumanila ay? Tadada, pumangit ka. Pumangit ak gayam ha? Ah, Yan lang tayo walis. ne. Abiro kam dyan malis. Pagpang-urkuman kan ka? Anya? Kunamlan asino ka agwapo? Ha? Ay, asino kumamat ti makaisam? No kastoy mat karigat ti agsinger? Ay, unay ka na. Yung mga nakaungit kamit ka. Gapo tagsasaro no amalas ti mapaspasama kanyak. Malay kagluto. Ay, dinak man ibaon-baon nga agluto. Tas anak nga agluto. Kita niya kay ka ng tayaw. Sika! Sika! Ah. Sika ti agluto! Ne. Saan na nga ito do. Ayun! Napudot ti ulo kita! Ay, basol lagi ta nga agutang. Asan da ka mo, tagbayad. Dito'y kasalas ang maturog inton rabi ah. Ha? Apa nga yung bakit? Nya kalaki din na ya. Anya launa ya, tinadagsin na nakabasulak yung ka. Takasta ka kanya. Basta dito'y karwar. Ala, ingka agluton! Ay, pati siya na, ramaraman ng tipong tumaw. Ay na nagmayatin tagay. Apa nga? Awan pa mo tibanggag ko nga, timpla iti kapik iti kusina. Ay, naman kita ay. Awan mo bakit ko magluluto. Ah, anya nga iti aramidam dita. Agtimplakan iti kapek. Siyak ti agtimpla iti kape, bakit? Kat, asino kumapay nga ay. Siyak mat itati agtugaw, taurayag ti kape at timplaam. Ne. Apay nga kastoy mo tin bakit? Siyak mo tin ti agtimpla iti kape. Saludsudem pa lang no apay. Gapo ta sa anak ang makasinger. Nawatam. Nya laki din. Siyak mo tin ti pagdasalan ti pungto mo bakit? Paray. Ne, baray. Sige man. Abay, baray. Ay, nalipatam sa amin yung tagbayad. Di inutang mo kini bagay ko, paray. Adaya utang ko kan ko ana. Anya? Kayat mo asawa, nalipatam pa talaga. Di utang mo? Awan utang ko kan ko ana, pare. Ay, paray. Nagkari ka pa ide, ngagbayad ka dagos. Awan nga ruti. Ay, nagbayad ka, wano sa paray. Pare. Apay nga. Kiniluan nak matay. Istritig na itaropam, no saan ka nagbayad? Pare. Ay na, agbayad ako. Si Kamat. Ay, mala. Ibatam nga rin dito. Kwelyo ti batok, pare. Na makabayad ak, pare. I love you, lakay. Ay, nagmayatin bakit? With matching arako pa ya. Katuan nakasingir ka mo ngaminan. Kahit saan ako na maturog dito yung sala, sinton rabe, ay bakit? Ijay kansilid. Ngam, ijay kadatan. Ah. Agaplag ka pailaan. Apay nga. Ha? Jak pa'y nasingir ni Madam Lloyda. Kanya antim ngay, saan pa'y matanag bayad? Mala, siya akong ti para singel. Ay, yan niya laki din nagbalbali ng tibiyag ka. Si kamit gayam di ibagbagada a bisita. Kunak no di pagutang a kabumbay. Umaya kag singer, madam. Manon abulan di utang mo. Ay naawan pa'y pagbayad ko. Sige, no saan ka magbayad? Mapan ka i-report ka ni madam principal. Kahit mo, taramidi na da. Sige, agbayad ak man lang. Siya, nagdasalan ti amin. Kapag kadagit yung utang yaw, salbag kayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Lakay! Lakay!
Bantayan man day ta impritok abangos di talamisaan. Ang mga nukalungan dya pusa. Uy, nagluto ka lang, tamangan tayon. Saan pa'y alagburak dito lut-lutwak ka na tang? Siyak ti makamaw, di ka madanagan. Ha? Ay, lakay dyan nagdaka na pusa! Iguygoyod ng tipos ti prito abangos! Nagluko na po sa, ayun lang tayo, walis. Ay na, darasam ana eh, itarayin ng tibangos! Amang pang basibas kon, nangi kabila maya. Ay, awanan Nakatarayin dya pusa. Intarayin ng dya ipos tibangos. Akin pusa ay aday, kawang pusa dito balay. Pusa dagiti karuba Ay, no! Ay, di na ko silapan Ay, kasano? Kunakmat ngamin abantayam dya bangos. Hanggang sa bali mat aramidam. Ay, tumanix kamot dita. Basol ko manayin. Kat, asino nga rod, takim basol. Di pusa nga kakalong Oh, saggay sa takuma iti sidaan. Kukwak ti ulo. Kan sidaam jay ipos. Ngam gapu tabi na ibay am nga intaray jay pusa jay ipos. Awan ti sidaam. Ay, marurudak iti day dya pusa. Di tadakkel abalay ti paggapgapuan na kat. Iso apat tsak apusa daday jay. Apay abay anda ay nga umalati ukit amuda nga kakalong. Kat, apay nga roday tawalis nga igam mo. Ay, inak ko mabirukon day ta pusa, wano tuntunak ti akin ko ka. Tay bagak nga ikulong da. Tuntunong pala ang kat di ta nga rodakkel abalay ti paggapgapuan na. Basol day ta pusa. No, apay adigulaangin ti sidaag. Madam, Oh, apay. adain sang pod ni Mau-Mau nga ipos ti bangos. Ay, katnapan manen nagkalung Ay, makin balay nga tatinapan naman ang nagkalungan. Nagado ababalay dito eh. Malas da. Intaray ni Mau-Mau ti sidaan da. Nasaya at matkit di, tapno saanan amasapol nga igatangan iti cat food. Sa bagay matkit di Anya ma'am, ikulong ko ka din. Ay saan? Bye-bye am. Saan mo nga ikulong? Mapanak man kit di ag-exercise ideruar. Kalyawan da ka, nagiti aglabas. Nagsiksik ay tinay takawas mo, ma'am. Shorts kan sando ko naman. Ay naabay am ida, balo akmetan. Makita ka la pusa, basibasan ka. 1, 2, Nagsiksin ti agik exercise. 1, Ay, di ka ruba minsa mo day ti abalo. 2, Si Mixi mo tay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, apay, anya ti masapol mo? Nakita na ko. Ay, akwa, awan. Deborah tinagan ko. Apay, nalipatam. Ay, Dibora. Kaslasaan mo't akasta tinagan mo, idi si bibiyag pa'y nila kay mo. Deb tinagan ko, idi. Ngam gaputa kayat ko nga agbalin akas kaseksi kanyak tinagan ko. Inaramid ko a Deborah. Ay, kasta, Dibora. Adda H.E.J.U. na. Ay, kasta gayam. Ibalikas mo. Deborah. Debora. Kasjay. Ala, umunog ka. Tao may kagkape. Ay, adabirbiro ka kit apusa. Mala, umunog ka kit din. Lukatam day tagit. Tao may muraman ang jen na ingal akapeme. Ay, apiki din asan. Kaya nakasiksiksi ka. Di makal mo basit ti balayo ko nila kay Mau. Inaramat ko di pension nila kay ko. Isuday ta di pusa birbiro ka. Agbirbiro kay ti pusa. Wine. Iso anak kaigam ka iti walis. Ano kinalong na mo tasidaan mi abangos. So kasta, ijay balayo tinaggapuan jay bangos nga intaray day tapo sa mi. Ha? Nakita kat jay maid ko. Kaya't mun samot abasibasan day tapusak. Ay, saan? Apay abasibasa ka. Nakasiksik si akin kukwa. O sige, mabit lang na rida. Itimplaan ka iti kape. Uno,
Agistoryata pay. Mabit lang tay timplan kay ti kape. Tagistoryata man. Magistorya kami ka now. Ay, kasano ngayon ni bakit kung agur-ura iji balay? Kat, nabiro kam dya pusa. Di tamo ilagayam ti ayan na ni. Nay, inananong nga eh. Heh, binasibas ko Oh, kasla saan mo't anaan ano dahi ti walis a pinagbasibas mo? Ay, matay mo't ano pigsaak. Saan siguro nagsublipay dito balay dahi jay a pusa? Ay, win. Takabuteng na ko. Ay, isukat ajak kayat kagtarakon iti pusa. Takas jay nga rod, agkalong. Ay, agpada tabakit. Diyak kayat ti mangalong apusa. Nasaya at mo't no binasibas mo. Saan nakita dya akin kukwa ti panang basibas mo? Ay, awan nakakita. Sigurado ka, oh? Ang mga nuumay dito ay kat pagsasawan na ta. Sana mapasamak na ita. Ingka ka aglutom. Tanya ti aramidam. Ay, kwa. Ay, adaman tiksak akong pare. Kumpari nga rod ti teksam saan ako mare? Wen, kumpare. Naglawag ako na kakumpare. Meow! Meow! Hay, mau, ayan mo. Ma'am, awan mo't ni mau kat nerabiin. Ay nanapan man siguro nagkalungan Ay, adan tumanin umay agreklamo dito'y balay, kaslay din na minsan. Imay ni JR, di asawa ni Nora di takaaruba. Wan, imay nga agpayso kat adda awit na awalis apang basibas na kumaiti pusak. Ngam di namit binasibas. Ay, wala, tada ka. Nakita na dahi takinasiksiyaw, madam. Nagbaliwan ati panunot na. Iso abay amlaeng ama panagkalong ni Mau. Saan mun abiruken? Ne, rabiin. Ang makitetext ka pa ilaang. Asino aya ti kacachat mo? Ay, maturog ka man. Kumpare ti kachat ko. Kitakman? Maturog ka kunak na Di mo kaya't nga ipakita kanyak, Ay, babaim siguro dahi takacachat mo niya. Anya, babae nga bagbagam. Ne, adagkal kalong ijay kusina. Ay, dayjay samot tay pusa da di tabanger. Ay, inkakitaan. Ay, way, inakita ay. Kunak man no binasibas mo dahi dya pusa. Nablunsa pa iti pinang basibas ko. Agam na, nakaungar man ay. Ala, inkangarod kitaan. Ibusen na dyan lutok asidaan ana ay parabaw ijay lamisaan. Sa pailitsun siya dayjay. Ay, sus. Kinalungnan dyan si daan. Partakam inkakitaan. Umunag ka, JR. Ay, jay po sayo. Kinalong na di si Dan Malitsyon. Sapay na gado. No kayat mo, sukata. Sukatam? Katuan, ala, umunag ka. Anda dito'y aya di pusang ngagkakalaw. Adda ditoy. Iso nga umunag ka. Ay na. Aldaw matgaya man. Nay, ayan nga nilakay ko. Awan ba't dito'y abay ko? Nasa pangataan nagreen. Ison sa dya aglut-luto ijay kusina. Nakman kita, Ne, itaman pa'y nagsapa ka nakareeng lakay. Ay, Kan, paras time asi ka tinagluto. good husband ko naman. Nagturugam idirabi Iji silid ta. Sa dino kumapay mo ti sa bali a pagturuga man. Kaslaawan kamay. Kanya laki din. Taga-inop ka man ako nakon. Ayan nga dya imparabaw ko alityon dito lamisaan idirabi Kinalong nga ti pusa da iji bangir. Kunak man no idibimbangon ka kat binasibas mo da dya apusa. Sinurot ko pa iji war Kat, nasurutam. Saan nga rod?
Inaksamot ka sa rita, akin ko kwa. Ni, anya ko may bagamay. Ay kat ikulong da aja pusa da. Taperhuisya mo't ipapaay na. Sakto latan, timapan. Sige ang awan mo't timapaspasamak. No si ka timapan makisarita. Agsubli mo't latta nga agkalong day dya, pusa. Ay, isungarod ang mapanak to manan makisarita. Siyak timakam mo dito, problema. Sige. Lut-lut-wak asidaan ti kalkalungan na. Ay, marwaman Ay na, relax ka na, Siyak timakam mo. Saan mo nga itulbok day taridang? Taapay, ma'am. Delikado dagiti umay agtakaw. Ken, rumwarmanan ni Maumaw. Mapanagkalong. Nakababay no adamanen kaarubang umay agireklamo ken kuana. Ala, itad mo kanyak jay tulbak, tasyak ti makam mo. Adtoy, madam. Daytoy jay tulbak ti gate, ken daytoy ti aglatla ti atulbak ti main door. Sige, ingkan maturog. Nagsapa pa ilaang, madam. Kayat ko pa'y ti agbuya iti tibig. Ning ka ni jay silad mo, agdengag kalangan iti radyo. Saan ayan, asum kay ti drama? Ha, un, madam. Agdengag aklaangan iti radyo. Tapno saan ang makalong da ito yung karni ti baka anabati asidaan. Ikabil ko laangan dito yung ref. Siyak timakam mo, no adan to manan di pusang agkalong. Ay, awan mo't timar aramid mo. Ag subli-subli mo't latajay pusa nga agkakalong. Iso nga iref ko laangan da ito nabati asidaan. Ipapudot laangan inton bigat. Kung muna ako na maturog. Sige. Ang saan ka nga ag-text Na, Jak kayat ti madisturbo gapo itilawag day ta silpon mo iti pan naturog ko. uy, di ako nag-text. Nakaturog ni Bakay. Mayak ti turog na ita. Taawanan ti agkalong. Ken awanan ti kalong di pusa si daan tanakalip. Anya day dyan nga une? Saan mo't anatin nagakaldero? Kaslan na lukatan ari daw. Awan nila kay ko, dito abay ko. Inakman kita ni dyan kusina. Ay, talaga asabalin ti agparparik na kanya ka. Nalukatan tiri daw dito kusina. Sino nga'y tiri mo? Diyan nga tapusa. Kita nga man. Nilakay ko ba? Nakapuraw at t-shirt. Kan nakapadyama. Ay, sa dino ti papanan na. Ay, surutak man ti salbag. Umay ka agkalong. Isadya kon inlak day taridang. Ala, nagto. Adda ka di dito di pusa yaw. Awan ditoy. Ngam syakyada ditoy. Meow. Uy, nagmayat adang ganti pa nagmiyaw mo Meow. Meow. Apay agoy udam natin ti t-shirt ko. Sa dino ti mapananta. Good. Ijay na panantamot na ang idirabi. Kun idi namin sa narabi. Meow. Nini. Anya day jay a klase ti miyaw. Tapos na makaungungay. Ay, Sika kayam tagkalkalong salbag ka! Anay. Di nakakapuran iti walis nagsakit. Kakalong! Anay ko naman ay luston. ay, ilawid mo day ta asawam. Saan adito'y balay ko ti pagapaan nyo.
patambay takwilyo na aday ta t-shirt ko tani mapisang. Ay, naglawa lang karo tay. Si kamot gayang nagkakalong ambang abasibasan. Ginargari na karon ni Dibura. Kad, nagpagargari kamot. Dayjay apusa nga kakalong. Mapanmanan iji balay. Ay, awan bibiyang ko iti dayjay apusa. Ha? Sikat ipakibiyanga. Naminsan lang, mate. Anya kalakit din? Nasawaan kan? Ngam addala ang babae anang gargari kan ka? Nagmayat kamutan o dagat? Ay, Ha? ay. Aging kakadit aglawag, asir mo nanak. Makatawon ang makangag kakanyak iti sirmon. Ay, sus. Ay, saan ang makatawon? Ha? May mayat sa nutong palbiyag kat makangag kakanyak iti sirmon. Nagpao tayo asir mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.